ang iro mula ka makimbot man? Please, ayoko. What's up mga palangga? Welcome sa lang edisyon sa Pangutana Portion. Kung sa dili pa, kung bago pa ka sa akong channel, ayaw niya kalimut sa pag-like, pag-share, o pag-subscribe. So, ini nga edisyon sa Pangutana Portion, i-share ni Mayos Corner. Ready? Amiwas ako ang pangutana. Ang pangutana, nganong ang iro simbot man o nalakaw? Ay, wait, utro. Sige lang, ipadayon na lang tapos i-describe pa. Nganong ang iro mo simbot man o maglakaw? Yun! Di ganun ni Mayos Corner. So, di ta magdugay. Usuway na po ta o libot. Naog na po ta, magsamok-samok na po ta. Alright, let's go! Power on! Sa Pangutana Portion! Woo! Bisaya ko, irespeto ko. Ngano daw ko nung iro nga mukimbot man ko maglakaw? Itong sila iko. Kaya mo, di ba, mula ka ang iro. Muana man ang tiil, tapos sila iko muana po. So, ito, mura kong kimbot, di ba? Mura. Pa? Di pa. Ngano daw ko nung iro mukimbot man ko maglakaw? Siguro taka na ang kuan silang tiil ba? Daraan na. Makimbot. Pas? Away pas dahil Oy, pas, oy. anong makimbot ang iro pag mo Mulakaw. dagkong naglubot. Ora. Ay mood lang okay pa murag inborn na guro na nila. Murag dili man sila kanang para sa ato matawag ba na gabarog ang tiil ang ila kay gakuan man. Kailangan sila dog style nga nilakwan. So, magdaog ka ng kimot-kimot, magabok ko. So, that's all, guys. Wala kang sasabi. Ha? Ano ang iro mula ka mukimbot man? Lang. Iay galing baboy, ang kanang baboy. Piling sabi garo ng baboy kay Iro? ambot lang, lisod na sabto. Ano ang iro mukimbot man kung mulakaw? Ay, ano ba ka? Oyo, uy, ingadi na ko maal-al. Mao sa ba ni akong nong o ta. Ano ang iro mukimbot man kung maglakaw day? Ikaw ba yun? Ha? Ikaw day, ngano mukimbot man ang iro kung maglakaw? Bot. Pangutana. Palain na ho ana din na. Please, ayoko. Balik nga mo kay. Sa day, diya day. Ay tawag kimpang yang ko. Ha, otro. Ano? Hindi mo isa-isa. Tatay question sir. Pangutana ni Mayo. Mayo Corner. Ano ko nung mukimbot ang iro kung maglakaw? Nga na ano to? Mukimbot ang iro kung maglakaw. Kay, upat man yung tiil. Neto. May lakaw na. Yung tabon is na ang iro. Oh, di mo sa tira. Siguro nganong ang iro magkimbot-kimbot maglakaw kay para po siguro maka-attract sila sa uban nga iro no or kay tungod man sa kuan jud tungod na sa muscle sa atong lubot kay awa kung tayo kung mag-street di mulakaw ang kuan di ba pantay din kuan kani ang usa ka tiil mulakaw din so ang kaniyatong pikas tiil connection man sa tulubot. Siguro nature na po na nila, ngayon na sila mag lakat kay kan biya lahi-lahi ba sa atong nature dyan. So igmula ka mo banti na usa ka tail, so it means ang sa tulubot sa pikas lubot mo
mo force siya padungsod. Di na kaning usa pabilin din igmo. Ang pikas sa pod. Mo force mo siya. So, ang atong tanaw na namon, atong tanaw sa iro na maglakaw kay mo kimbot. So, mao na to. Peace out. Anong iro lagi nga mo kimbot pa nila lakaw? Sa mga kabukugan, maguna nila sa lubot kay dan lubot yung ay manang ilang bukog kay sumpay naman sa lubot. Unsa og ka ng mga giwang din iro? Muna gitawag ng mga kuan Kimbot mo gyapon ano? mga irong buang. Na may lubot. Na may lubot. Sino sila kay kana kuno ganang ipaibog kuno silang iko. Ay, Na may iro, iba, wala may iro nga way lubot ganang kuan. Iko. Kinang kibol? Pero, di ba ang kibol mo kimbot lang yapon? Bakit? Pag ang kibol mo paibog lang yapon na sila silang ikaw, pero di lang nato makita. Swag manggod na sila mga. Yun no! Ito salamat sab guys sa pag-usik sa inyong higayon, sa pagtan-out sa akong video o hantod na po sa sunod higayon. O shout out ko kay Mother and Sons Channel sa among ang group sa Facebook, sa The Legit Palangga Group. Shout out ninyong tanan o especially kang Mayos Corner pag-share sa iyang pangutana. O till next time, anto na po sa sunod edisyon sa ang pangutana portion o peace out mga palangga. So, ay po din niyo kalimti akong channel, Richard Daniel. Kung bago pa mo sa akong channel, ayo, don't forget to subscribe. That's all. Thank you. Peace out. Demi lang man. Oo. Demi lang man. Sige, gano'n, magkita mo lang.